Maayong gabi sa inyong tanan, mga igsoon. So karong gabi magatuod kita about ani nga topic, Yahweh or Jehovah. Palihog ko og share sa tong video karon kung naa ka mo present sa paglantaw ani nga live. Salamat sa tong 1 viewer, mayong gabi sa imuha, sa tong 2 viewers, may gabi. Palihog ko og share sa tong video. Na late ko gamay tungod kay nag-burn out, gaganiha pa mga 3 minutes ago, baka 5 minutes ago, nag-burn out. O mo na akong sister, ako na sister, na maligya siya karon og ukay-ukay. Oh, palit mo sa iya. Okay, salamat sa 11 viewers na to. Palihog ko share sa tong video kay importante atong topic karon. It's about Yahweh or Jehovah. Unsa gisakto ani nga term? Dugay-dugay akong pagtunan ni mga pila pud ka adlaw akong pag-study. Nganong niabot ang word nga Jehovah gikan sa Yahweh. Now, magasugod kita. Salamat sa mga 21 viewers. Good evening, Vel Acora. May gabi from Lanao del Norte. Layo kay ka, ma'am. Good evening. Zander Bago. May gabi, Pastor. Watching from Malita, Davao Occidental. God bless. Thank you. Wilfredo Luntok. God bless, Pastor. Mayong gabi sa imuha, sir. So, salamat sa inyong pag tune in sa ato ang live karon. Panagsarbi kita live pero salamat kay naa ka mo diha. Chris Lloyd Bako, maayong gabi, may gabi. Now, ang pangutana is may insakto nga word, Yahweh or Jehovah. Kay daghan ang debate ani kung unsa magid ang insakto nga term ani ba, Yahweh ba or Jehovah. So, karon nga na magatuon kita niani. Now, usa kini kasikat kayo nga word, usa kani kasikat kayo nga tetragrammaton. YHWH. Gikan kana sa Hebrew word nga Yahweh ang best nga pagbasa. Now, mo kini ang mga letters nga naa sa Hebrew, Yod, He, Vav, and He. Upat lang ni kalitra tetragrammaton. Now, unsa gid ang saktong nga pagbasa ni aning word nga Yahweh? Now, dili kita 100% sure kung unsa gid ang sakto nga pagbasa aning word nga Yahweh. Pero ang word nga Yahweh mo'y best nga attempt sa pagbasa niani. Sa unang panahon sa Hebrew wala sila vowel manggod. Busa YHWH lang ang pagsuwat ani sa Old Testament. Unsa ka ang sakto nga best nga attempt sa pagbasa ani no? Sa pagtuon nabasa ko sa Precept.Austin.org. I am Yahweh ang pagbasa. Now, good evening, Jeremy Lee. Good evening, Binji. Raquel Relente, mayong gabi sa inyo ha. Burgos Monica, mayong gabi sa inyo ha. Mayong gabi, Terolin Prado, mayong gabi, ma'am. Mayong gabi sa tong 39 viewers. Salamat sa inyong pag-tune in. Now, first ni, mabasa nimo ang word nga Yahweh, dili sa Genesis, kundi dili sa Exodus. Sa panahon nga ang Israelites giatake o enslave sa mga Egyptians, dayon si Moses gisugo sa Ginoo nga luwason sila. Now, mabasa nimo kini sa Exodus chapter 3. Now, ningon ang Ginoo ka Moses, nabati na ako ang hilak sa mga Israelites dito sa Egypt. Ako sa luwason pinaagi nimo. Now, si Moses nabalaka siya, unsa kay akong isulti sa mga tao kung mangutana sila, Ginoo, Moses, kinsay nagpadala sa imuha? Ingon ang Ginoo Moses, igna, I am that I am, mao'y nag-send kanimo. Now, pero lisod po kaayo mga igsoon nga, isulti ni Moses nga, si I am, si ako mo'y nagpadala kanako. Busa, pagka verse 15, ingon ang Ginoo ni Abraham, ang Ginoo ni Isaac, ang Ginoo ni Jacob, ang Ginoo ni Joseph, si Yahweh, mao'y nagpadala kanimo. Now, unsay meaning anang man gikan ng word ng Yahweh. Ang Yahweh gikan na sa word nga I am who I am. Derive ba? Busa nahimo ang Yahweh, YHWH tungod sa I am who I am. Sa Hebrew ng I am who I am is Ihye aser Ihye. Now, Ihye. Gwapon tatog na atay PowerPoint ba? Aron akong makuan ba? May gabi sa itong 53 viewers. May gabi Dar Alvarez.
Sunbert Dialawan, salamat. Francisco Acuña, mayong gabi sa inyuha from Bohol, from Davao City, and from Surigao City. Salamat sa inyong pag-tune in. Hinaot nga namin ma-learn ani atong pagtuon karon. Yahweh. Unsa meaning anang Yahweh? Gikan kini mga igsuon sa ilahang verb nga nagpasabot og he will be. Ang meaning nga na maigsuon is, ingon pa ni John MacArthur, ang meaning is, I am the one who is and will be. Ako siya nga mao karon ug ang umalabot. Nagpasabot nga atong Ginoo is self-existent God. Nga wala na siya nanginahanglan paglain nga person para siya mag-exist. Mao na nga to ang Ginoo, self-existent God. Roslyn Leogan, may gabi pastor, tata, may gabi isad ma'am. Tata Ognera, maayong gabi bro, o top 1 number 1, maayong gabi. Nakabutang. Then Lynn Pinote, may gabi from Lapu-Lapu, may gabi ma'am. Now, kaning word nga Yahweh na apil kini sa 10 commandments. Kung basahin mo sa Exodus chapter 20 verse 7. Thou shalt not take the name of the Lord your God in vain, for the Lord will not hold him guiltless who takes his name in vain. Now, mao kini ang word nga Yahweh. Actually, mga igsoon, kini bitang word nga Yahweh, mao kini ang personal name sa Ginoo. Pangalitan, mangutana mo, unsa gi name sa Ginoo? Kay daghan man kayo ang mga name sa Ginoo. Father, God, no. Unsay personal nga name sa Ginoo? Matud pa sa magtutuon, ang personal name sa Ginoo is Yahweh. Now, ingon pa sa Ginoo sa Exodus 20 verse 7. Dili nimo binuangan o gamiton ang ngalan sa Ginoo sa tiaw-tiaw lang o sa walay kwenta. Nganoman, kay ang tao nga mo gamit sa ngalan sa Ginoo nga Yahweh sa pagsulti nga dili maayo sa pagbinuang nga pagsulti, dili guiltless atubangan sa Ginoo. Nagpasabot guilty ka atubangan sa Ginoo. Of course, nakaisilot kung binuangan nimo ang pangalan sa Ginoo. Now, tungod niya na mga igsoon, nakabaton sila og kahadlok sa ngalan sa Ginoo. Mao kini ang most sacred name sa Ginoo, gitawag kini holy name of God. Kabalo sa meaning sa holy? Holy meaning lahi. Lahi. Pananglitan ang uban itom kini siya isaragid siya ang puti. Mo na meaning sa lahi, no? Holy meaning lahi. Banal, balaan, ang meaning ana lahi. Ang Ginoo is separate. Ang iyang name is separate, mga igsoon. Kung ang ngalan sa uban nga mga tao mabinuangan mo, ngalan nga Georgia, ngalan nga Pilipi, ngalan nga Marcos, ngalan nga Rio, ngalan nga Judith. Pwede yun nimo na siya binuangan kung labi na og nagbuhat og daotan. O kini si Judith, no? Taga-katapusan sa simana. Natay kalaban nga dako, ang pangalan kay si Judith. Pwede na mga igsoon, siguro okay lang na siya. Like, joke-joke ka na nga pangalan. Pero sa pangalan nga Yahweh, dili gyud. Tungod yan na mga igsoon, tungod sa ilang kahadlok ana nga name, nga masaypa nila ng name, ingon pa sa pagtuon, nag-refuse sila sa pag-pronounce niya na. Nag-refuse sila sa pag-pronounce sa ngalan nga YHWH. O taga-tuig, kas-alang nila malitok. Ang maglitok pagid niya na maong high priest. Dito sa Day of Atonement. Dito sa Holy of Holies. O tungod niya na kay dili man nila ilitok ang ngalan nga Yahweh, nalimtan na nila kung unsay gyoy pagbasaan ng word nga YHWH. Daghan pagbasa nga insakto daw na Yahweh. Na kun ba? Pinagawas ang hangin ba? Pero matud pa sa pagtuon, ang pinaka-best gyud nga pagbasa niya ni is Yahweh. Now, ang mga scribe, sila man diba ang tigsuwat sa scripture, ikopya diri, padulong diane, iswat nila. Na sila'y kinaiyahan nga kung matagbuan nila ang pangalan nga Yahweh, ang ilang pagabuhaton, mohunong sila sa pagsuwat. No? Itan mao ni ang kuano, so pagsuwat ka diani, magsuwat ka, mao ni ang pen.
Mao ni ang pen nila, mao ni ang pen, no? Mao ni ang pen. Sa pagsuwat nila, Yahweh, muhunong sila before sila musuwat niya na pagkatapos hubuo nila ang ilahang sanina nga gisuot, then maligo sila pagkatapos musuot sila og bag-o nga sanina. Dayon mopadayon nila og mukha din sila bag-o nga pen. Musuwat na pudayon sila sa ngalan nga Yahweh. Ingana ang ilang pagtahod sa ngalan sa ato ang Ginoo. Pero ang uban mga Kristohanon ba, gibinuangan lang ang pangalan nga sa Ginoo. Paginay OMG, oh my God, sa pagilain. Ang uban magsuwat sa ngalan sa Ginoo diha ba pagkatapos masayop din kumus-kumuson ang papel pagkatapos ilabay lang dayon. Sa Bible mga igsoon dili ingon na ilang pag-respect sa ngalan sa tuong Ginoo. Mag-ili sila sanina, mag-ili sila papel, mag-ili sila pen, mag-ili sila og maligo sila. Siguro sa dihang nagdagat ang panahon ba murag nag-less ang atong respect sa ngalan sa Ginoo. Dili na maayo mga igsoon. Magpabilin dapat atong dako nga respeto sa Ginoo. Kay gani mga igsoon kay ang atong Ginoo maluluyon kanato. Wala pa kita gipang sagpa, wala pa kita gipagtagaag mga sakit sa atong pagka disrespectful sa ato ang Ginoo. Magampo, magngisi-ngisi, di ba? Kung sumay-sumayon ang pangalan sa Ginoo, pag Jesus Maria, Sus Mariosip, usa ba nga klase nga dili maayo mga igsoon. Now, karon ngano ang pangutana is ngano niabot man ning word nga Jehovah? Di ba Yahweh mo to YHWH. Ngano niabot ang word nga Jehovah? Ako isulat ha. Gikan sa YHWH nahimong Jehovah. Mabasa ba ninyo? Uy, bati man tanawon. Bati ba sa Uy, saan nagpagsuwat ba? Isudan ni mag-lesson tanga walay board. Uy. Now, ingani mga iso, no? Minamo ya. Naay word nga Adonai. Adonai. A-D-O-N-A-Y. Meaning Adonai is my Lord. Dayon, Y-H-W-H. Karon, ang vowel sa Adonai, gisaksak dito sa Y-H-W-H. No, ang gabuhatan ng mga igsoon, ang mga Masoretes. Kini mga Masoretes, muna sila ang mga scribes ng mga Jews, mga bright kayo ni sila. Itong 6 to 10 AD, mauna sila ang pinakamaayo magtipig sa pulong sa Dios para dili kini mahugawan, mamansahan. Pagsuwat nila sa pulong sa Ginoo kini mga Masoretes na itong 6 to 10 CE, ang ilang pagsulat is dili amplified nga version kung dili equivalent gyud kung unsay naa ba, no? Didto o padulong diani. Para atong mabasahan karon dili explanation nga Bible kundi kung unsa gyud ang literal nga pagkasuwatan na o original nga pagkasuwat niya na mo nagipanang kamutan sa mga Masoretes. Solo nila ang pagka-pinakamaayo natong 6 ngadto sa 10 CE. Ang problema lang nila mga igsoon kay ang vowel sa Adonai ilang gisaksak dito sa Yahweh sa YHWH mo na nga niabot ang pangalan nga Yahuwah. Yahuwah. Artificial hybrid name sa mga Masoretes kanang Yahuwah. So ang pagsuwat no. Yahuwah. Unta mabalin niyo ni ba? Yahuwah. Gwapo ta ni no. Nara no, ang Adonai. Kung isuot sa Adonai ha. Adonai. Adonai. Kung isuot ng Adonai. Basa man di ba? Malisod ba jud kayo kani? Adonai kanang A gisulod na dito sa ibaba busa niabot ang artificial hybrid name sa Ginoo sa mga Masoretes Yahuwah. Unsay purpose nila?
aron dili sulat pabali pastor. Aron dili nila malitok ang ngalan nga Yahweh. Kay mahadlok sila nga litokon ang ngalan nga YHWH para dili sila makasala ni ana nga name ang ilahang gibuhat, ilahang gisaksak ang mga vowel sa Adonai. Niabot ang word nga Yahovah. Karon, sorry. Okay. Karon, ang pag-translate niabot nga napud ngadto sa mga Latin, no? Sa mga Latin, di ba? Sa Hebrew pa man to, sa mga Masoretes, karon niabot na pud sa Latin, kay ilang i-translate ngadto sa Latin ang Bible. Ang Yahovah nahimong Yehovah. Yehovah. Oh. Ang spelling is kini na gid, oh. Kini na gid, Jehovah na gid ang spelling. Ang mga Latin mangod mga igsoon, wala sila Y, ha? May na. Walay Y ang Latin. So, ang ilahang gipuli is I or J. Kaya ang pagbasa nila ng I o J sa mga Latin is Y. Yeah. Ila pong gipuno ng E, mo ng yeah. Dayon, kanang wa o V, mao na pagbasa nila, wa pagbasa nila ana, no? V o W mo wa ang pagbasa. Dayon H dayon, no? So, ang nag-spell out na ni anang Jehovah is ang Latin. Mao na ni ang spelling sa artificial Latinized name sa Ginoo pag-abot sa Latin, ha? Karon, dagan ang panahon nitong Middle Ages, niabot didto sa Europe, no? Niabot sa Europe mga igsoon kining ato ang Bible, no? Pag abot nila ani nga word, mga igsoon, wala sila kabalo, gikan man rin sa Yahovah, YHWH. Pag abot nila diadto kining Yehovah, kining J, ilahan na yung gibasa sa pagka letter J na gyud. J, dili na Y, kundi Jehovah. Mao na ni karon mga igsoon. Niabot na gid ang ngalan nga Jehovah. Imbes Yahuwah nahimong Yehovah, karon himo naging Jehovah. Hangtod mga igsoon niabot sa Bisaya Hiyobah, no? Hiyovah ang pagbasa nato mga igsoon. Karon, insakto pa ba kini mga igsoon nga atong panganlan ang atong Ginoo nga si Yahweh, YHWH og Hiyovah? Tubag mo. Good evening, Pastor. God bless. James Lucky na, pwede ko mangutana, Pastor, malikayan ba ang sala or dili kay naaman good ko'y gi-share nga dili siya motuo nako? Malikayan ba ang sala? Yes, malikayan ang sala mga igsoon. Ang problema lang, kay malikayan nimo karon, next time, dili mo na gustong likayan. Kay imo nang gusto buhaton. Mga igsoon, malikayan ang sala. Pero kay gusto mo nato buhaton, mo nang atong mabuhat. Naay gawali ba mga igsoon nga na kunoy sala nga dili tinayuan o sala nga tinayuan. Ang Kristohanon kuno magkasala pero katong sala nga dili tinayuan. So kung magkasala siya, mapasaylo pa na sa Ginoo, kay ang sala nga yang nabuhat is dili man tinayuan. Mga igsoon, di mo. Tanan nga sala or almost sa mga sala is tinuyuan. Dili baya na siya, dili baya ka gibungaw sa pagbuhat na imo na nga sala. Pwede nangawat ka. Dili lugar tinuyuan. Ang imong mind conscious, ang imong kasing-kasing conscious. Pagbuhat nimo na nga sala, planado ka na og tinuyuan ka na. Bisan pagkalit-kalit lang na, pero imong mind conscious, tinuyuan ka na mga igsoon, no? Good evening. Salamat sa pag-explain, Pastor. Very informative. Will Acora. Oy, mama, ayong gabi. Irene, maraming good evening, Pastor. Watching from Bansalan, Davao del Sur. Shirley Palana, stop one. Oy, ako tong igsoon, Apil-apil. Shirley Palanas, watching here in Iligan City, Vista Village, Paitan. Maayong gabi, ma'am. Now,
So tanan sala mga igsoon na is tinuyuan, no? Ay almost sa mga sala is tinuyuan ug naa kanay kapalit nga disiplina sa atong Ginoo. Lalaki ko sir. Oh, lalaki man na ibang picture. Ay tama na ma'am na ko to. No, sorry Brother Will. Now, karon tubag mo, pwede mo maka-comment sa comment section below. Unsa may insakto? Yahweh or Jehovah? Ingon mo ba? May igsoon. Kadaghanan gyud sa nagsulat, kadaghanan sa mga maalamon nga writer, ang sakto kayo is Yahweh. No? Asa imong address pastor nako sa Alubihin, Misamis Oriental, Uds BC Dipulog. Okay? John Mark, magabi pastor watching from Sarangani. Mayong gabi. Haran Sam Bongkales watching from Tacloban. Gipaningot nako. So, mo ni ang insakto maigsoon na. Ang insakto kay maigsoon is Yahweh, no? Jehovah, layo ra jud kay sa tinuod ang Jehovah nga pagbasa sa ngalan sa Ginoo. Jehovah, dili gid siya maayo nga pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ay sa name, personal name sa Ginoo. Akong pangalan Jacob. Mo gid ang naa sa kong birth certificate. Dili ko mosugot nga pag-abot na ako sa China, ang pangalan ko kay Hikob. Jacob gid akong pangalan gid, no? Bisan si Noslin Azadar Noslin pananglitan madto siya Amerika. Noslin ginay ang pangalan, no? Dili Nosline, Noslin gina yun. O si Odranim mo man ay personal name ni Odranim. Raiden, mo man na ang so ingana pud sa nung Ginoo mga igsuon ba, kung sa original nga pagkasuwat is YHWH, ato lang pangitaon kung sa ang best nga pagbasa niya na ug mo na atong i-name sa Ginoo. Dili ba kay nganlan nimo Ginoong Jehovah. So pastor, unsa ato pastor ato mga Bible sa Bisaya kay na may Jehovah. Mga igsuon, masayop man gid ang tao ba sa pag-transliterate. So sagdiin na lang sa basta ka ikaw nagkabalo naman ka, ayaw na gamita ang ngalan nga Jehovah, Yahweh mga igsoon. Para safe ang uban sa English gihimo ka ng capital L, capital O, capital R, capital D. Lord. L-O-R-D. Puros capital. Mo na siya ang Yahweh. Pero may igsoon, mas maayo nga Yahweh gid atong ipangalan sa Ginoo. Naay L, capital L, O, gamay nga O, gamay nga R, gamay nga D. Mo na siyang Adonai, my Lord. Pero kanang L, capital O, capital R, capital D mo na ang Yahweh. Basa bitaw nimo diya sa John sa Psalm 23 verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Lord kanang di ba ang Lord diha basa kunang may Bible diha, tanawa ganin yung Bible. Capital L, capital R, O, capital R, capital D mo na diya na. Thank you pastor for the message watching from Camiguin. Good evening. Pastor, naaba sa Bible mag-blessing house or car? Sa Bible, wala gid na mag-blessing sa car. Kaya wala may car sa Old Testament o sa New Testament. Sa house, may suon, okay ra gid na mag-blessing. Ang dili okay is magpadugo. Kay naalay usa ka dugo nga niagas para maghatag kanatong safety gikan sa danger. Mao ang blood ni Jesus Christ. Yahweh or Lord, Francisco Acuna. O insakto siya, no? Now, karon, ang pangutana. Si Jesus ba Yahweh or dili? Oy, paki-share day ko sa atong video mga igsoon, paki-share ko aron daghan ang makabalo mahitungod sa kamatuoran sa personal name sa ato ang Ginoo. Yahweh or Jehovah? Ang tubag is Yahweh. May best na tong pagbasa niya na. Mangutana sa day ko before kita magpadayon basin nakalimot mo ba? Ngano ganing maglisod na kita og basa sa YHWH? Una-una, walay vowel sound. Walay vowel sa Old Hebrew, no? Ikaduha, dili nila ginalitok ang ngalan nga Yahweh tungod sa kahadlok nila sa Ginoo.
Munang sa pagdagan sa linibo, sa gatos, sinagatos kakatuigan, nalimtan na nila ang pronunciation sa ngalan nga Yahweh. Pastor, asa man ang gingharian sa Dios? Dili ko kabalo kung ahag ang gingharian sa Dios, pero tuwa si Kristo karon diadto. Uban niya ang ex-kawatan, no? Paradise, nasa paradise may soon. Somewhere above. Ama o Aba Father lang man sa Bible, Pastor, no? Allah, may Jehovah or Yahweh. Oo, sa atong translation na siya sa English, pero kung mobalik ka dito sa original nga writing sa Bible, mabasa nimo YHWH, Yod He Vav He. Mo na ang pagbasa sa sa Hebrew, Yod He Vav He. Ang equivalent ana is YHWH. May suon, ang ato mong Bible is dili na siya English originally. Paminaw mo. Ang atong Bible is Hebrew sa Old Testament, Aramaic, ug sa New Testament is Greek Aramaic, no? Greek ug Aramaic, no? Mao kana atong original nga Bible, Busa kung magbasa gani mo sa kung sa original nga pagbasa ni ani, magbasa gani mo kung sa original nga pagbasa niya ni, ayaw mo pagbasa sa Bisaya or sa English. Magbasa gid mo sa Hebrew, sa Greek or sa Aramaic. Kay mao man ang original nato nga Bible, no? So sa original nga nga Bible is Yod He Vav He, or sa equivalent sa English is YHWH nga sound ba. Pastor, ikaw mo mag-blessing sa ako house, okay ra sa imo? Uy, pwede kung makaabot ko sa inyong balay. Man inyong balay. Inyong balay, ma'am. Pastor, good eve. Pwede pod ako ug magpaampo ko. Ginoo man ako itawag, pwede pod. Okay man, basta kay ang word nga Ginoo, mga igsoon, is general name ka na sa Ginoo. No, general name na ba? No. So, dili na mo on personal name. Ang personal name gyud sa Ginoo is Yahweh. Naka-remember mo on sa ingon sa Ginoo ka Moses? Moses, igna sila, I am that sent me. Moses, mo ni iingon nimo sa mga Israelites kung mangutana sila kung kinsa ko, ingna, I am. Ako, mao ako. Then gipaklaro sa Ginoo, YHWH. Mo ni imong iingon sa ila kung kinsay nagpadala sa imo. Lagonglong, halamam, kalayo kaayo sa inyo. Na ako sa lubihid. Unsaon na, mag-airplane ko, ma'am. Paano ako sa mag-airplane ko? Para ba ko kaanahan ng lagonglong? Pero kung ipaanahan ko ni ma'am, wala ko, halaba, mag-travel, maglaag-laag, no? Pastor, unsay religion nimo? Dili ba jud kaayo ko ganahan magtubag ana nga pangutana. Pero ang akong religion, my son, is Christian. Klaro kayo, I am a follower of Jesus Christ, no? I am a Christian. Dayon, makahatag mangudyag hindrance ba sa uban nga mga tao? Paitan makabalo sila kung sa imong sect, musikta ba? Mayo sila nga, di na ko maminaw sa iya, Kay hate na ko ang among silingan nga pareha ning sikta. Hate na ko. Di na ko maminaw sa iya. So, Christian, believer of Jesus Christ, dahil nagsaba. Okay, I am a Baptist, no? So, okay na mga igsoon. So, pero may igsoon, matod pa sa Acts chapter 4 verse 12, walay lain nga pangalan nga makaluwas ka nato, ngalan lamang ni Kristo Jesus. Daghan ka pangutana, unsa kada sakto nga relihiyon? Of course, Christian, di ba? Unsa kada sakto nga sikta? Baptist, Katoliko, SDA, Iglesia ni Cristo, Jesus is alive. Mga igsoon, wala diha ang sakto nga tubag. Dili Baptist ang makaluwas, dili Katoliko ang makaluwas. No. Ang ngalan lamang ni Jesus ang makaluwas. Mga igsoon ang tubag, no? Southern Baptist ka, pastor. Fundamental Baptist, ma'am. Pareha jud ta, pastor, dili ko makatubag kung unsay ako religion. Natubag na hinon nako kay naay nagsaba. Maayo gabi, pastor, watching from Panabo City, Davao del Norte. Okay, gubag ta sa pangutana nato ganiha ba, nakalimot ko sa akong pangutana, pero mao ni akong hinduman. Si Jesus ba Yahweh or dili?
Si Jesus ba Yahweh or dili? Now, mao ni mga igsoon, ha? Naay mga tao nga gaingon nga si Jesus daw kuno dili Yahweh. Sakto ba? Dili. Oy, Vil Akura, Pastor Nice kay ka mo explain. Salamat sa Ginoo. Oy, praise the Lord kung mao rin ang imong paminaw. Lucia Macabebe, the true religion is Jesus Christ. Amen. Baptist ka. I do not know maiso nga daghan ang Baptist. Kung ngalan ni Jesus nga nagtukod pa man og lain nga sekta. Bitaw no mga igsoon. Yahushua. Good evening, Pastor, watching from Jensan. May gabi. Hi, may gabi, Pastor. May gabi, Joanne. May gabi, Yukugko. May gabi. Now, opay nagtubag sa akong comment diha, oh. You are right, Pastor. Only Jesus Christ can save us, not religion. Amen, oh. Dili ngalan sa unsa mga sekta, kundi ngalan lamang ni Kristo Jesus ang makaluwas kanato. He is Yahweh, 1 John 5:7. Wow, very good. Villa Cora, palakpakan si Villa Cora. Yes, Jesus Christ is Yahweh. Ingon pa sa John 8:58. Before Abraham was, I am. Ingon ni Jesus, ha? Pagkadungog sa mga Hudyo nga ingon si Kristo Jesus nga before Abraham was, I am. Sa wala pa si Abraham, I am. Agoy ka ni tingkag ilang dalonggan, ni siga ilang mata, nangasuko sila, ni kunot ilang agtang, na maot ilang naw, ni kuha silang bato, batuon nila si Kristo Jesus nga naman. Kay si Kristo tao lang kuno, pero nagpaka-Diyos. Pero may igsoon, dili mo mabali ang giingon ni Kristo Jesus. Karon, nag-prove gidi ay nga si Kristo Jesus is Yahweh. Siya, before Abraham was, yeah. I am meaning sa Hebrew. Pero ang ngalan gid sa Ginoo nga personal is Yahweh. No? Yahweh. I am Yahweh. Now, of course, Jesus is the I am, mga igsoon. He is, ingon Christus, I am the way, I am the truth, I am the life, I am the door, I am the good shepherd. I am the light. May makaluwas ba ang religion? Of course, may gisuon na makaluwas. May ang the true ang Mother's Bible, ang true religion is katumutabang sa mga kabus, mutabang sa mga ilog, sa mga pobre. May gisuon the true religion is Jesus Christ, no? Siya ang nag-connect sa atong relationship, no? Nga nabulag sa Yahweh o sa atoa. Pero He Himself is Yahweh. May gabi, Pastor Phil John Ayuba. May gabi, Phil John Ayuba. Good evening, Pastor. Even name mo. Oy ate, mayong gabi, mag-pray me sa imo. Oy ate, hello ate, milestone follower. Ako nang iyaan. Ako nang iya, no? Hebdelita Masibay watching from Tagum. Honey Joy Redera Diaz. May gabi, Pastor. Anak pod ko sa Ginoo, Pastor. To God be all the glory, watching from Saudi Jeddah. Yes, ma'am. Praise the Lord. Anak ka sa Ginoo. Anak po ko sa Ginoo. Kitantanan nga nagtuo kan Jesus nga Ginoo ug manluluwas, anak sa Ginoo. May suon. Kung dili ka motuo nga si Jesus Ginoo, dili ka malangit. Kung dili ka motuo nga siya Yahweh, padulong ka sa impierno. Bisan pag moingon ka nga, Jesus, you are a good shepherd. Jesus, buutan kayo are my Savior. Pero Jesus, dili ka nako Ginoo. Kaya akong Ginoo, Father lang. Mga igsoon, dili ka maluwas. Kaya ngon pa sa Bible, sa Romans chapter 10, si bisan kinsa nga magkumpisal nga si Kristo Jesus is Lord o siya nabanhaw gikan sa mga patay, naluwas, maluwas. So, maluwas lang ka kung tuhan nimo kini. Si Jesus, Savior, si Jesus, Yahweh. Ingon pa ni Kristo, I am. Ha? Before Abraham was, I am. Ingon pa ganit ni Jesus, ingon pa ganit ni John sa sulat sa John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word, Logos, was God. Og sa verse 14, and the Word was made flesh, and dwelt among us. Og ang pulong nahimong unod, og nipuyo uban kanato. Amen. Yan ayan Sales Magpugong. Good evening, Pastor. Pa-shout out from Salay, Misamis Oriental.
Shout out! Shout out yan, ayan sa Alice Magpugong. Ako man yung classmate sa una. Top 1 follower, Dante sa Sis Brenyo. Uy, pastor, may gabi, pastor. Oh, supportive gid kay na ko na nga amigo si Pastor Dante. Jesus Christ is the great Yahweh. Amen. He created all things. Amen. John 8:58, Colossians 1:17. Amen. Phil John, Pastor Ayuba. Amen, Pastor. Dayon. Hiran, Bungkales, walay problema ng iba-iba ang ngalan sa mga simbahan nato. Kay aning mga simbahan nato is only ang copy of the true church nga mao. Okay. Yan, actually, problem gid unta siya mga igsoon nga nag-iba-iba atong mga name. Bisan man ta puros mga igsoon. Ang problema lang kasi Satan ba divide niya ang truth, pero of course dili ma-divide ang truth. Nangalagpot lang to mga igsoon ang mga piki o nga bulag-bulag unsa ba diha mga igsoon. Of course may igsoon agi church nga wala gatudlog sakto. Di lang ko mag-mention pero na church nga gatudlo nga si Kristo Jesus dili Yahweh. Para sila si Kristo Jesus is just a prophet, is just a good man, is just the son of God. Nga sama nato buutan lang siya, dili gid siya Dios. Of course kana isa kultong nga reliyon ug dili na makaluwas. Ug dili gid na siya makaluwas, dili gid na makatabang sa komunidad nga grupo. Witness daw kuno sila yet gatudlo sila nga si Kristo Jesus is dili Yahweh. Mayong gabi, Pastor. Tabang ampo sa akong diabetes. Taga Jensan ko, Pastor, pa-shoutout. Ma'am, palihog kong message, ma'am, sa The Truth Bible Program. Aron ako ang makita, ma'am, ang imuhang ngalan. Jewel Borja, Katurmo, pa-wash out from ABC Rock, Chidangilngig Boys. May gabi niya. Villa Cora, Pastor, naaba sa mo if be live pag Wednesday night or Friday night service. Wala kay wala lang. Oh. Pero maayos na ano. Roland Pandak Malayang. Maayong gabi, Pastor from Jensan. Naabay na impyerno nga nakasaka sa langit. Salamat, Pastor. God bless. Maysoon, wala gin na impyerno nga nakasaka sa langit. Kaya nga ang Bible maysoon sa Revelation. Ang katong wala nasuwat ang iyang pangalan sa libro sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, or before so wala pa buhata ang kalibutan. Mag-suffer sila sa hell day and night, wala gipahulay. So forever and ever pag yun, ang ilahang pag-suffer sa hell. So ayong paghuna-una nga ang tao nga ma-impyerno is na pa chance nga malangit sila. Wala na sila chance. Ang chance para malangit pa para lang sa mga buhi. Busa karon nga buhi pa ikaw, dawatan na si Kristo, isip Dios og manluluwas. Okay, hamon to uban mga comments nang alabay na mga pastor. Usa lang ba si Jesus og ang Almighty Father? John 10:30, I and my Father are one. Natay isa ka Dios sa tulo ka persona, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Pastor, naa may bag-ong pangalan sumala sa pinadayag? Yes, pero wala ta kabalo kung unsa na nga name. Ang Ginoo ra og kita sa future ang makabalo ni ang Ginoo la ang makabalo na sa future, no. Dili na to na angay problemahon. Dexter Nunez. Okay, magabi sir. Lucia Macabebe, ngano man pastor nga daghan man kayong relihiyon sa kalibutan nga gatuhaw nga si Kristo raman ang tinuod nga relihiyon. Mao ka na maigsoon. Para bitaw nga mas madala ni Satan ang daghan kaayo nga mga tao. So, naay mga grupo nga tinuod na unta. Naay mga grupo ba nga gipang buak-buak ni Satan. Nabi mga grupo bitaw nga bisag false, gibutangan og truth ni Satan aron nga mag-truth siya sa atubangan sa mga tao, pero ang pinakailalom niya dili gyud sa truth. Ginabuhat ni Satan, nagbuhat sa mga grupo nga mga lahi-lahi sulod sa Christianity nga umbrella aron ba nga ang tao ma-deceive. Mo think ang tao nga parehar man ta Christian, so maluwas ko. Pero actually mga igsoon,
dili gid tanan sekta sulod sa umbrella sa Christianity makaluwas. Ay maghatag kanimo mensahe sa kaluwasan. Kaya ang uban nga mga sekta sulod sa branch sa Christianity, katudlo lagi nga si Kristo tao lang. Gatudlo pud sila nga kinahanglan nga i-perfect nimo imong self para ma-erase ang imong mga sins. Nga kung basahon nimo ang Bible mga igsoon, si Kristo Ginoo ug walay lain nga maka-erase sa atoang mga sala gawas lamang sa dugo ni Kristo. Okay. Okay. Unsa na oras? Mangi pastor. Okay. Pastor, naa may bag-ong okay. Pastor, naa pa nalaing manlalaban na Yahweh gawas kang Jesus. Pastor, naa pa nalaing manlalaban na Yahweh gawas kang Jesus. 1 John chapter 2 verse 1 may gisuon, si Kristo Jesus ang Yahweh, siya may atuang manlalaban. Siya atong mediator. Siya lang. Of course, God Father, laban po siya sa tuwa. No, okay. Siya man ang nagpadala ka Jesus para nga pagkamatyan ang mga tao nga nagsupa kaniya. Okay. Pastor, naa pa nalaing watching from Governor Generoso Davao Oriental, Andy Caparos. May gabi, sir. Follower, Frederick Ugdol. Unya, gitambok ang kamatayon o ang hadis ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tao nga walay ngalan diha. Okay, amen. Sakto. Jojo, walay religion makaluwas, pastor, pero doon na religion nagtudlo sa kamatuuran, maluwas ang tao. Amen. Mao na ang isakto mga igsoon. Pastor, nagtudlo ba si Jesus sa 10%? Mga igsoon, si Jesus Christ. Okay, niabot na yung topic nga di pa na ako gusto i-touch. It's not for me to talk about it this moment, no? Kaya ako nang hanayon pagsulti next time. Erwin, yung ikong. Pastor, tinuod ba sa 4th century nigawas ang ngalan nga Yahweh or Jehovah? Base sa ako ang pagtuon, niabot ka na niadtong 6th century. Padulong sa 10th century. Tungod na sa pag-translate sa Masoretes, from Masoretes, mga scribes na siya, ngadto sa Latin, padulong sa Europe. Pero niabot ka ng word nga Jehovah, kanang spelling nga Jehovah, ang nag-spell out ana is ang mga Latin. Romans. No? Wala Romans. Bakit nila ginawa yan? That's like artificial Latinized name. Jehovah. Dapat Yahweh. YHWH. Dapat. Pastor, tinuod ba si Angelica Zambrano nakaadto sa langit o impyerno base sa iya? Maigsoon. Why laing nakaadto sa langit o why laing maigsoon nga gikan sa langit nga may concept sa yuta gawas lamang ni Kristo Jesus? Si Pablo, yes, nakaadto sa langit. Pero why laing tao nga nakaadtog langit, nakaadtog impyerno? Si Kristo lamang maigsoon, ha? Kaya nag-preach ba si Kristo sa prison, dili ba? Kana si Angelica Zambrano, piki na. Murag sa akong study, nakita na ko sa iyahang pagsulti nga ang yawa daw kuno gadala og fork. Tulo ka bukas way nga ba? Dahil gilakag-lakag niya ang mga tao daw gipangdugsak niya. May suon sa Bible, ang gibuhatan sa impyerno si Satan. Si Satan maoy gibuhatan sa Dios og impyerno. Matthew chapter 25 verse 41. Pero kay naa may mga tawo nga susama ka Satan, mo nang impyerno pud ang mga tawo nga susama ka Satan. Now, si Satan mo gibuhatan, dapat siya mo number 1 nga mag-suffer, maghilak sa hell. Ha? Dili kay magdaladala siya diadto og kanang tinidor para dos lakon ang mga tawo nga na impyerno. So mga igsoon, piki ang gisulti ni Angelica Zambrano. Ang point nako, pastor, nga bisan na sila sa sayop nga simbahan pero na ay uban diha. Yes, of course. Basta buhi pa ikaw bisan asa ka karon. Bisan pag Muslim pa ka, bisan pag Islam pa ikaw. Basta kay nagbasa kag Bible,
nagtuo ka nga si Jesus God o siya Savior nimo o wa na lain pa, luwas ikaw. Nabilong ka sa one big body of Christ sa tibuok universe at tibuok sanlibutan. Ni Apostol Paul, okay, amen. Sakto hiran sa bungkalis. Pastor, unsa religion nimo? May gabi Eric Linkay. Pastor, unsa man ang giingon nga naglingkod sa tuong kamot sa amahan? Murag duha ang Ginoo lagi. Naglingkod sa tuong kamot sa amahan. Of course mga igsoon, naglingkod sa tuong kamot sa Ginoo. Nagpasabot ka na mga igsoon nga si Kristo wala na trabahoon pa. Ang atong pangulong pare nga si Kristo Jesus naglingkod sa tuong naman, wala naman siya trabahoon. Ang mga pare sa kalibutan, katong sa Old Testament pa, gatindog sila. Abi mo, walay bangko sa templo. Walay bangko sa templo. Nagpasabot nga, buntag, gabi, nagisig-gisig, halad ngadto sa Ginoo. Di sila magpahulay. Okay, pero pag abot sa one big offering ni Kristo Jesus, one sacrifice, nahitabo ang once and for all nga sacrifice. Pag human ni Kristo halad sa iyang dugo ngadto sa Holy of Holies, dito sa original Holy of Holies, mga igsoon, si Kristo naglingkod sa tuong trono sa amahan. Mga igsoon, dili ta makaingon nga duha ang Ginoo kay naay naglingkod sa tuo. I and my Father are one. Lahi magud sila, mga igsoon. Ang Father na ay throne, ang Son na ay throne. Mga igsoon, apan ang atong Ginoo usa lamang. Wala ko balon sa na picture out sa langit. Pero mao na ang gihatag nga picture sa Ginoo kanato, mga igsoon. Og diya ta angay pang malibog-libog pa na mao na kana, no? Basta kay ang God the Father is Yahweh, ang God the Son is Yahweh, ang God the Holy Spirit of course also is Yahweh. Persona ba ang Espiritu Santo, Pastor, o Yahweh ba siya? Amen. Ang Holy Spirit is Yahweh. Nabasa niyo na sa Old Testament nga si Jehovah. Nakalimot ko sa verse, mag-search ko sa next time ako nahisgutan ng Holy Spirit about sa iyang deity. Pero ang Holy Spirit magsuon is Yahweh siya. He is God. Pastor, kano sa mabalik si Kristo? Wala tay date, mga igsoon, kano sa mabalik si Kristo. Pastor, pa-pray me ko kuyog akong mga anak ug asawa, spiritual strength. Amen. Ako nang i-pray. Joseph Zamora at Tugmag. Okay. Hala, naman ta. Bawal ba, Pastor, ang dugo kanon? 3 person in one God. Amen. Pastor, ang Islam nga nangamatay na wala sila nituo kang Kristo nga Savior o God sa impierno. Amen. Straight to hell, to Hades ang mga tao nga gatuo nga si Kristo tao lang, dili Dios. Dapat motuogid sila. Jesus Christ is God and Savior. Yarn Sinomac, 3 person in one God. Eric Linkay, bawal ba, Pastor, ang dugo kanon? Yes, scientifically na ay bakterya sa dugo nga dili mapatay sa 100% degree Celsius nga boiling water. So bawal siya kanon tungod kay makadaot sa imuhang lawas. Okay. The Holy Spirit is God, Acts 5. Okay, amen. Acts 5, He is God. So, diha lang kita kutob, mga igsoon. I think we have tackled many things. Though our topic was Yahweh lang unta. Unsa maika-prove nga ikaw mahimo anak sa Dios, motuo lang ka nga si Jesus Kristo Ginoo anak na ka, makasulod na ka sa langit. Uy, ma'am, maayong gabi, ma'am Lucia Makabebe. Oo. Mo na ingon ni Kristo Jesus, mga igsoon, sa kwenta sa John 1:12. Ingon pa sa John chapter 1. Ang word ha, mao ang light ug siya pod ang life. Now, ang word is niadto sa iya ha, apan ang iya ha wala mo dawat kaniya. Ingon din sa verse 12, apan sa bisan kinsa nga motuo mudawat kaniya, apan sa bisan kinsa nga mudawat kaniya, mudawat sa word,
Sila gitagaan og katungod nga mahimong anak sa Dios, bisan pa man kanila nga motuo sa iyahang ngalan. Now, basta motuo ka nga tinuoray gayod, kinasingkasing gayod. Romans chapter 10 verse 9 ug 10. Kinasingkasing gayod. Ikaw maluwas ug ikaw makabaton sa kaluwasan, mga igsuon. Dili ka na siya kadudahan. Mutuo ka nga kinasingkasing gayod. Ingon po gani mga igsuon sa John chapter 3. Nicodemus, dili ka magkasulod sa gingharian sa langit unless mataw ka pag-usab. Dapat mataw ka pag-usab. Ma-born from above ka, no? So, pag-abot tayo sa verse 16, John 3:16. Para ma-born from above ka, dapat makabaton kag new life. Eternal life. Papaano? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth, si bisan kinsa nga gatuo sa iyang ngalan, dili mag-perish, dili malaglag, apan makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Makakita na rin ka sa gingharian sa langit kung ikaw mamatay o ikaw kuhaw na sa Ginoo. Okay. Okay. Of course, makasulod sa langit. Walay anak sa Ginoo nga maimperno. Tanan nga anak sa Ginoo malangit. Ang dili lang malangit is katong anak ni Satan. Pastor, nabi anak ni Satan? Yes. Okay, may gabi Pastor. O sige, ako lang i-post sa Mr. Sir Dar Alvarez, ako lang i-post sa Facebook kung unsa nga time kung mag-live lecture aron nga ikaw makasubaybay sa lecture nako. Okay? Wala man koy insakto nga time sa pag-lecture. Ga-post ko videos nga recorded, pero sa pag-live depende ra sa gana nako ba. May siguro og depende sa gana, depende sa tawag sa balang espiritu, pero siguro maayo siguro nga maghatag og time gid sa inyo nga mag-live ko. Pero ang kinahanglan para makabaton og kinabuhi walay katapusan, John 17:3, duha jud ang kuhaan, dili lang amahan apil si Kristo Jesus. Tinod, dapat may isuon, ilahon nimo nga ang amahan Dios, ilahon nimo siya, o ang anak imo siyang ilahon. Insakto na sir, andi kaparos. God bless Pastor you. God bless you Pastor abundantly. Amen. Rumi gumunit. Akusta Jonrel. Okay. So maulang ka na tugad bigla. Salamat po. Vel Akura. Mawala ba ang kaluwasan kung makasala? Na bangutan. May zone dili mawala ang kaluwasan kung makasala. Tungod kay ang gihatag sa Ginoo sa imuha nga gift kung ikaw mudawat kaniya is eternal life. Sa ngalan palang daan, eternal nga life. So, pag magkasala ka, alive pagyapon ka in the sight of God. Living pagyapon ka in the sight of God. Kaya ang life nga nabatunan mo is eternal life. Dayon, ingon po sa Bible mga igsoon, ang gugma nga gihatag kanato ni Kristo Jesus dako kayo. Og walay gitason, walay giladmon, walay kamatayon, walay kinabuhi nga makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo Jesus. So, ang unang rason nga nung dili mawala ang kaluwasan, una is ang life. Ang atong life is eternal life. Eternal life. Ikaduha is ang love. Ang love ni Kristo Jesus is dili ma-separate, mga ex-phone. So, mo na miso na ako ikasulti sa inyo, 2 reasons nga nga dili gyud mawala ang kaluwasan. Una-una is ang atong life, eternal life. Gihatag sa Ginoo. Dili Christmas light nga gapitok-pitok ba? No. Musiga mo, pag makasala mo pawong, pag di na makasala mo siga na pod, dili. Our life is eternal life, eternal gyud, unending, no. Ikaduha is yapon love. Ang love sa Ginoo sa atuwa dili ma-separate, mga igsoon. Gani ipakamatyan man ta niya, di ba? Bisag kabalo na siya nga sa future magpakasala pagyapon ta, yet ipakamatyan pagyapon ta niya. Mo na may igsoon nga ang kaluwasan is dili gyud mawala, no. Ingon pa sa John 10:28 and 29, na kita sa kamot sa amahan og sa kamot ni Jesus og walay makaagaw kanato gikan sa kamot
sa amahan. Ug matod pa gyud sa Hebrews 10:14 nga sila nga gisanctify gibalaan sa Ginoo is perfected forever. Sa mata sa Ginoo perfect na kita forever. Nagpasabot nga atong tanan nga sins na bayran na ni Kristo Jesus. Pinaagi sa usa ka halad once and for all. Tanan nga sala napapas past, present, future. So kung makasala ka again ay kabala ka ang sala nga imong nabuhat nabayran na daan. Once and for all nga bayad sa dugo ni Kristo Jesus. Pero na kay madawat bunalan ka sa Ginoo. So sama nga ikaw mabunal sa imong bata kung makasala bunalan pud ka sa Ginoo. Kaya gihigugma man kaniya. Hebrews chapter 13. Hebrews chapter 12. Hebrews 12. Okay, Hebrews chapter 12 verse 6. Okay, so diha lang ko kutob mga igsoon. I think mura gipaningot naman ko, no? Magtuon pa man ko kay napa koy ganahan kayo nga verse nga expound, no? Mark 11:24. Kato bitong bisan kinsa nga magbarog sa pagampo. Kung magtuo ka nga nadawat na nimo ang imong gipangayo, madawat nimo kini. Ako na explain pag-ayo. Balik og pray ha nga kanang masaysay na ko og kanang simple bitaw og simple og kanang dali ra masabtan aron nga ma-bless ang uban nga mga tawo maminaw. So diha lang ta kutob John 8:44. Oh. So mayong gabi sa tanan oy daghan man gyud nag-comment. John 10:30 teteles tayo man. So mayong gabi salamat sa pamaminaw og magsulti lang ko kung ano sa ako mag-live. Magbasa lang mo sa ako ang Facebook page aron inyong masubaybayan when pa ako mag-live. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible program. Mayong gabi sa inyong tanan.